Saan naman idapit? Ano? Luluan? Oh, liluan. Liluan ulit Anong sa takdiyot? Baway. Pasingo tabay. Dito sa liluan ron jaging katong-katong tatulay. Lakta kahin-hinay ba? Pasingo tragod. Biwok ta ginon sa lusot ta si binilibin. Straight na ta. National Highway. Adong tulay. Si binilipin taga mga paiter nga sagdan na yan bay nihiner ta pantalan mga breaks nga nang paras paskat ba labas si puwin bay wata parahaki wata motor kulay na panlin ra ba kay katong pag linog kaming ko na angat ng pika side. Sir, pwede dire ra. Jaging pwede dire. Dire gabon. Pwede dire. Pwede dire kuno dire. So di man sa bugat. Tulay pud nga murag overpass kay na may ha. Tulayo. Kabuk ta kay nadas pikas di bagyan basig matagak ta. May tero. Tulay bay. Kaya pa dumagian sir. Kanga pa Apas sa tulay guys. Naratasunahan kay apo naman. Uli pa sa ato. Huwag magsilbi ang ilang gihimo ka kanabit akong anti-landslide daw. Kanang mga nit-nit ba? Goodbye. Oo. Goodbye. Ang guba mga dilok na ko. Balik tabi. Balik ka tabi. Or mga dos tagbak. Balik. Balik ka tulay. Sakto rabod kay yung sinyas naglubat ang cellphone. Hindi na naka-video. Maroon na itong video. Why exercise for a video. Liluan, taktak ra, lakad takbo, nihinay, pasingot ragod, ulit tagsugod, berada. Na itong migo, migo na ito na. Oops! Adyo makalimot, karong umaabot ng eleksyon. Number 43 sa balota, Apik Party List, Matek. Shout out. Ako rin yung gidayon ni Direke para makita nila. Animal.